paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Baka pakatawa mo kay istorya, Maray. Ay, kiso nga ron nga katkatawat. Duduwata lang ba't nga katawa dito? Ada ko ma, ni Maribanang. May mayat ko ma. Nagadu mga minti bagbagan na aramiden na. Agpaiso nga men, nga ado ti aramiden na dita balayda. Iso asan na namasangot ti umay dito Teresina. Siyak maray, basta nalpasak anaginaw, umaya kun adagos dito Tersinam. Kano naga daw ti makapakatawa nas kang istoryal. Ay, sayang laeng tawan ni Maribanang. Umaymat ko maatap no makipagkatawa mat. Oh, maray, kaya mo kaday nga istorya ak manang. Adda pa'y istoryaam dita aya. Adua! Puro makapakatawa. Wala, agalak ka? Sakbay nga ituloy mo tag-istorya, Maray. Adaman pa ipakitakan ka Anya day ta? Ipakitakan ka day to inay. Na, listaan mo ti utang day tay pakitam. Ado nga minun, Maray. Manipod dito page 1. Aging nga dito maodi a page. Utang mo ame. Ay, so, nagadumot ka? Iso nga ron nga agsingira kon. Anya mo to? Nagmayat ti pa nagpakpakatawa. Kala at apinilday. Iso nga rod at tinumpo nga anapintas timud mo, Maray. Saan amay may sa ti aldaw, Maray? Nay, agungot kan samat tayo. Asino kumangay ti saan ama kaungot iti day tangay naramid mau? Makaungot akan ka marikwanang manipod ita ag kalabantan. Naa. Pwede ka mapan-ejector sina ni kagawad ko na. Ay, Jack Masango. Nagado ti aramidak dito balay. Nalabsak itay idakan ni Marito yung ejector sina na. Apo, mayat ti katawa da. May sursuro tak pa din. Ay na. Bay amlat ta ka di idan ngagkatawa. Nasaya at kit di ata naragsak da. Kaya't kumot ang naragsak ka. Naragsakak nga rod. No nagadumot ti pampanunutak nga aramidan dito balay. No nagaduter aramidem, kanayon ka ba nakakusilap? Di nakpay kasarita no maminsan. Oh. Katwala, tanaban nugak gayam. Di mo latultula din nagiti ko kumarim. Ano to yan? Naragsak kayo mo ta nag-istorya kini kagawad ko anang. Nagkunamot kan ka? Una, tanang kuti pa nagkatkatawa yaw. Hindi nang panak nagpalod dita Teresina ni kagawad. Pinirdi na timud kaw day ta ako, Maray. Kasan mo mata pinirdi na? Ay na, di mong damagan pa'y kwaraw. Day taw iti bagakan ka. Saan ka mapandita Teresina na day ta abaa? No adda utang mo, tasingiran na kadagaws. Kasta ya? Sapay jak kaya ti masingsingay. Kagorak day ta. Tapay kumakaguram. No damot utang mo anasken asingirenda. Diyak nga rod kaya allergy ak amasingayr. Makaung-ungetak no singirenda. Narigat kagaya mapautangan na natuyang. Di nakasarsarita ba daw? Napudot ti ulo. Day, apay makaungit ka anagaway. Nakaragragsak ka lang itay napangkalit at Teresina ni Kumari Makuana. Ha? Kunamlan asino na itakagawan. Baak tumulang. Kaya nagmayat ni kakatawaan nyo itay. Pinirdi na nga raw tinapintas amud kaw. Kasano nga pinirdi na? Mayati pa nagis-istorya may. Pagamuan takala at kitten asingiran na. Ay kitadugayap ti utang mo di Teresina na. Jak kayak ti masingsingay. Ay si Kaki di mo tuyang. Day takit ti sana nasayat nga ugalay. Kinodanto pa'y utang mo kanyak. Singiran na ka? Singiran na ka? No da pagbayad maon, ay kit bayada mo na. Kayat mo agurahan ka mat, Kayat mau ba daw? Ay, saan mo ta? Si Kaki di mo. Jokulay na jay. Makaungit ka na dagat. Nay, si Kamat Marituyang. Wan siyak maray. Pastirakin na kun tagistorya taman. Na,
Ita man pa'y adito'y balay ti umay mo pakiistoryaan. Ay, umunag ka ah. Nay, nakalinis kan dito balayo, Maray. Ay, katwan Maray. Linampaswak ana imbagday to'y datarmay. Iso anag sila. Jak kaya ti mapan makiinistorya kini Marikwanang. Nay, apay ngay. Kagura kaun. Na, kat no nagmayat ka no ti kakatawaan yaw. Idi dayta, ngam saan itan. Apay ngay akalat ang nagbalew, Maray. Ay, nariga laka nga mintag sa umaray. Ala, agtugaw ka nga rod. Tarugyantan ti agistorya. Ay na Maray, ditan balay me ti ayuyang ni Marituyang. Wan nga rod, Maray. Apay aya. Anyat puun ken gapo tinaguraan na ken ka. Siningir ko lang, ginuran ako na dagaws. Siningir mo laang. Wan, Maray. Impakitak lang matkan kwa na tilistan dagiti utang na. Kinusilapan na kon iti nakatadtadam. Ay, unay mo't dayta. Adda ka di utang na kan ka, Maray. Ay awan mo't malagip ko. Ang adda binulod na kanya nga aging gaita kat saan na pa'y nga insubsublay. Dayta pa iti sana nasaya at nga ugali na. Saan na nga ammo tagisubli iti binulod na. Wen nga rod Ay, ipalagip kuntuman kan kuwana jay igad a binulod na. Kita ama. Ang mga no dayta mo ti pangguraan nantukan ka. Kapitan, adda ka di tabalayo ni Kumarik Abanak. Kanayon nga adda dita. Mapanak man manen makiinistorya ken kuana. Una, ingkalata. Saan nakit amasango ti rumor a makiinistorya? Nagagat nga ron. Di na kaya't apanawan ti trabaho na. Iso asya kung ti dumanon ken kuana, Kapitan. Ala, nasaya at Maray. Nasingpo nga may ni Maribanang. Nakaanos ako, Maray. Marituyang, ado ka dito ay ti istorya. Wun Maray, adupay, apay aya. Ay kat putdak pa'y laeng ti panagistorya. Taapay, Maray. Adala ipalagip ko kan ka. Anya ngay dayta. Maray, malagip mo jay binulod mo nga igad ide. Adda aya mo. Na, saan mon amalagip ja aglat-lati nga igad? Ha? Tila ipalpalagip mo. Wen tamanon atawen a binulod mo dayjay. Ang aging gaita, saan mo ba yan subsuble? Ay, la kuman im-imay dito balayaw. Nay, apay ngay akalat at makdar ka, Maray. Kunam nga dapay istoryaan. Agawid akaw. Kat sana kong nagsubsubli pa'y dito balayaw. Na, gemura ka, Marituyang? Awan lat nagdumaan niyaw kinibaak akwanang. Na, Kinuram ni Kumari Mabanang. Konamlan asina. Anya tinaramid na ya. Jay kano binulod ko nga igad. Jak pa'y kano insublay. Dahil talaang ginura mo. Anya day talang. Nasakit tiriknak iti naramid na. Ay, wala di ka pang gurguraan, Mike. Kitpod no mga min, naglaing ka nga bumulod. Hanggang saan mo mga muti agi sublay. Ay saan mo nakarkaruan ti panagungot ko ba daw? No di mo kaya't nga iparsak ko kan ka dahito igam ko apalang gana. Dayta. Dayta palang gana. Apay, di mo malagay. Pabinulod mo lang, dayta. Oho, tilay bagbagham. Ipalagip ko lang king ka. Binulod mo dayta kit ni Kwaraw. Wala, ikay sublay. Kagorgorakan ba daw? Ha? Saan ka na kaya't akasarita? Pumanaw ka! Apay nga taadi mo tan umay dito'y balay ni Marituyang. kat no gemura kanyak. Apay ngay, kino naganos nga umay nakadandanunan. Ay, inaramid na mo't kanyak, ti inaramid na kan ni Marikwanang. Impalagip ko lang mat jay binulod na nga igad, ang gemura mo't kain. Kanya nga ti mabati agayem na, no, guraan na aminin.
Ay, awanin Amin kami ako marina. Kaguramen ni Marituyag. No kasta, duwatan akagura ni Marituyang. Ay, word Mare. Makita mo itang ti ugali na? Ay, pudno gayam ti imbagam. Kat bayam, tapno awanan kumari na. Ay, sayang jay igad ko abinulod na, Mare. Adamot asayang dya inutang na di ti Tersinak, Maray. Saan kun san amasingir pa'y kenkwa na iti oray ka ano man. Saanen Mare? Takagurugura na tamutan. Wan nga rod Natuyang. Napay kwaraw. Imayak dito yung balayaw, tadaranta ka na patigunay. Anya dayta. Umay ko kumalaan tayo binulod mo apalanggana. Ay, unay kan kwaraw. Ha? Pinirdem tal daw kaw. Abay kumapinirdek. Katalagamit nga dabulod mo kanya kapalanggana. Kayat mo, amapan ko alaan dayta apalanggana. Tay barsak ko kan ka, Ni, abay nga gungot ka ngay. Talaga makaungat, ha? Tala kaya dayta nga aramidam. Aguray ka, tay nakalaan. Ay sus, dakasan, nas ka na makataraya ka dagaws. Narigat ti mabarasang iti palanggana. Ay, kwaraw! Saan ka pumanaw? Urayan na dita! Pumanaw agit dahin. Apay ko araw, kaslad na kabutang mo Hindi na natuyang Kabutan ko ni Nana tuyang tataba daw. Nay, tabay. Naggapuak di tabalayaw. Tamapan ko kumalaan ti palanggana binulod na. Kahit indad na. Nakaungat mo tadagaws. Kuna na nga ibarasak na kanyak di palanggana. Ay, talaga nga ramidan na dayta Pangtana, kwaraw. Iso nga ro dating maraya kaon. Ay sayang di palanggana. Kasa pa'y regalo ni uncle ko nga inting day dyan. Malabayan, takasarita to ni Nana Matuyang. Tapno isubli na dayta binulod na kinka. Ay bagam nga isublin na nga one kupit na. Pimanawan ni kwaraw. Why? Uray lalim mabaga, pimanaw. Si Kaki Dimay. Umay na lang alaan yung pabulod na kinka. Nakaungit ka. Asino kumatisan ang mahay blood iti dayjay nga inaramid na? Ay, balbaliwan man dayta nga ugaling. Na, asino ka kumangag sa iti kasta kanyak, ha? Ay, awanay, tinabati agagayam mau. Kagurgura da kami day. Apay nga bagam ti kasta. Oray maawan da amain, tadalat tagayom kaw. Ay, awanay, kagurgura da ka. At dapay, Ha? si Kapitan ngay, kano ag-best friend kamay. Kita ni Marituyang, Maray. Isu lang nga rodan tinakabasol. Isu pa'y tiyadaganas na nga agkusilap. Ay, wen nga rod, Mare. Nasiputam mo't gayam ti panangko, silap na kun ka, idilim mabas. Apay kidinadyak makita ngay. Ay, papanan na nga ta. Nagpadaya mo't. Mapan siguro agbirok iti sabali agayem na. At dapay ay mabirukan na sa bali agayim na. Kat nagmadimat ti ugali na. Dito'y langan barangay hall ti pagistambayak, Kapitan. Tadda kagayom kaw. Ay, una. Diyan ngamin kaya ti ugali dagiti karubak. Agure ka. Apay adi mo kayat ke no nagsisingput damit nga amaw. Anya na sisingpol. Ay, maray. Ay, gayam. Singirik man ti di mo binayadan amultam dito barangay. Anya, adaya mo't utang ko amulta. Di nga panakiapam idi ka dagiti nagsingsingir kan ka. Kaputa namin anak, may reklamo da ka. Apay lalipata mo nga. Ayunay kamutan, Kapitan. Naglaing ka magkayam nga singayr. Apay, di mo amo nga ginteres, di multa. Anya, Ay, agbayad ka. Ipaalak ka ni tresurera, di resibo. kagura ka, Kapitan. Kuna nula saya kagayam, samot gayam. Eh, day kakatirigat na ka. Musingirin da kakit agungot ka dagaws. Anya, mo't day ka klase ti ugali mo. Naglaing kayo amin nga singayr. No di ka agbayad, manayunan di multam. Ipabalod da kan. Unay kamutan, Kapitan. Day ta panangguram kanya. May sapay a violation. Magsao ka pa'y maminsan, tagay abak iti pulis, tatiliwin da ka. Ay isa. Bayada mo ti utang mo. Inisublim dagiti binulbulod mo. Sana day ta, mura ka, no singirin da ka.
Kwarog, dahil tuyan, yung palanggana, mabinulod ni tuyang kao. Ay, agyamanak. Naisublimot langain. Agyamanak tatabadong Pasensya ka na, kanina na matuyan. Tinapatay. Naisublin da iti palangganak. Why, nakinasarita ni Uncle Mau. Iso asiming basitay. Agbayad akaw, maray. Pudno ka diti kino na, maray. Wun, maray. Tanay. Ungtanak ni Kapitan no jak agbayad. Ay, agyaman ak, maray. Ibagaktukan kwa na ang nagbayad kan. Mabaina mo nga minon, tasing-singirin da kaun. Ay, wun Rombang laang nga agbain ka, maray. Ay na to yan. Ti utang mo, bayadam. Ti binulod mo, isublim. Agbain ka kumaman. Ala sigay! Dinan, tinagipusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, ken iti direksyon, Virgie Pukay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Anya tigatangem ka ba dong? Nay, adak magayam, hindi to tersi na maray. Yak pa'y napuutat. Imbag ko nam tasaan ka na idugmam magmag na. Ay, imbag nga rod Bilibak man kan ka, tama kapag nakalata o reag silsilpon ka. Ay, naruwama kon maray. Anya nga ron tigatangem. Ay, umayak man agpalod maray. Umay kalaang aglawd. Ay, kitwin Isumod ay tatirantak. Ay, isurat mo nga ro dun dyan number mo, taludan kan adagos. Nagbayagan ang magmag na dayto a batong, jakpay nakalutaw. Hoy, batong! Partakam ti magna! Way, numayang. Darasam ti magna! Ay, di ka lang makaururay, Mike. Intugo naman kaya man tasilpon na. Bayak kita magnan. Ay, agkusilap ka man ay. Adak lang aruday. Kunak nga ibatim da tasilpon mau. Kita man, nagbayag ka na pangimatang iti bagas. Anya, bagas ko na. Ayan di bagas aginatang mau. Nay, bagas ay ating bagatang mo. Bagas, badong! Inulit-ulit ko pa'y abagas tigatangam. Apay ngay, nga awan mo't bagas ngawit mau. Ay, nalipatak ang bagas gayam, ting bagatang mo. Ay, dayta ka kasi silpon mau. Anya ngay ti kanin ta ita. Ayan ti kwarta, tasya man langan ti mapan gumatang. Ay, awanin pinaglod kan. Ay, mapang urka ba daw? Marikwanan. Oh, ada ka. Adda ka di bagas mo dita. Ay, adala ko ka bagas Umutangak man mare. Imbaon ko nga min ni badong ko nga umay gumatang. Sa bali mo tinaramid na. Kano damdamagak no anya tigatangan na. Load ka no. O, dili no dak. Bagas maray, di pagpagatang ko kenkwana. Ay, kasta aya. Gapoy ti kasi cellphone na. Nalipatan nan tigatangan na. Ay na. Kano nakadumog ang magmagnaga po iti kasi cellphone na. Kunak nga rod, kat imbag man, ta saan ang maipadugmam. Ay na, kasta na maray, uray di balay may. Numangmangan, agsil-cellphone latta. Uray aginaw, agsil-cellphone latta. Iso anagbayag amalpas ti trabaho na. Ay, saan ang nasaya at matisobra pa nag-cellphone, maray. Ibagbagak day taken ko na maray. Ang sanak matadengden kag. Di na ayaan mo apakaalaan iti disgrasya dayta. Ay, nangag mo dyan bagak. Nangagkawang kail. Anya ti bagak. Bawal tag silpaon, nagmanmaniho iti tricycle. Ibagbagak na ito ikan ka. Tada na disgrasya ili at tricycle driver. Tag silpon ngagman manihaw. Sa anak mo't nagsilsilpaon, magdadrive kang kail.
Ay rumbang lang. Tapno makaliklik ka iti disgrasya. Apay ngay si ka, Uncle. Agsilsilpon ka, mate. Kabayatan nga agsarsarita ta. Kabailak gayam ti agsilpon. Kabayatan ti panagsarita ta. Bangking sa, mate. Inteng, Ibagam lang ti kahit mga ibagaban ang ta mangagkamay. Ibabamanday ta silpon mo. Apay manin. Mangantayon. Jack kayat nga adag silpon iti panganan. Awan silpon ka, wantay. Ni Uncle Agpili ka, Inteng. Agsilpon ka, wenno mangan ka. Mangan Ibabamday ta silpon mo, kunak. Ibabam kami na, Uncle. Denggemot ati bagbagan ni Antay. Oh, di nakapangan ka ang naimbag, taawan disturbo a cellphone. Ay, damsugak Pudno dyan bagbagan ni Antay. Asaan na sayati sobra pa nagsilpaon. Ayan nga ti cellphone ka. Day, apay abirukab, Kaya cellphone ko nga rod. ha, aginaw ka. Aginaw. Ay, kwarog. Sika, ti aginaw. Ay, sika ti aginaw, Inteng. Tasumak daw ni Kwarog. Sapay nagrigat ti aginaw. Na, Jack, ito di cellphone mo. No saan ka nga aginaw? Wanantay, saan mo pa ingait ito ti silpon na? Agbibingay tayo iti trabaho dito'y balay. Saan amabalen asyak laag? Badaong, awan pa'y matpulos na imulam. Aguray ka nga min Nakatugaw ka laang mat ngagsilselpon kita. Aguray ka nga raw. Nagadoon tinaimulak. Saan ka pa'y mat anak karugay? Ay unay mo dahi tuyan, ungit nga ungay. Oray dito'y bangkag agsilselpon kalapa. Unay mo dahi tangaramid maun. Reklamo ka la reklamo. Ay maumaking ka nay. Na, tasi ka pa'y tadaganas ng agungan. Ay, yakamaw no niya taramidag kinibadong ko, Maray. Sobra ti pa nagsilpon na. Ay namare, kastamot ti parikot ko kan ni Inteng. Ang saan itan? Jack ipalubos nga agbalin asadot gapo iti cellphone. Ong ta, Maray. Wen alaak ti cellphone na. Isoblikan kwa na, numalpas na dagiti trabahon na. Ay, jakmet nga rod maaramid day takin ni badong ko, Maray. Nay, apay kit din asaan? Kano nakagalot di cellphone na Jessica na? Anya, ay unay matdaytan. Wen, Maray. Sapay galot tinuang jay panggalgalot na. Na, sigurista at talaga ni Pari Badong. Pare! Apay paray. Ay, tinga mo ti kalsada ti pagpagnaamaw. Ay mo na niya. Diyan mo na puta nay. Nakapatingak mo gaya may. Agsil-silpon kan ngamin. Ay di naman dilawan paray. Adam mo nituyang ka. Ay, delikado ngamin ti magmag na nga agsil-silpaon. Ay kabaylak ti magnang agsilsilpon paray. No nga, dalugan akila at alumabas. Ay katlis yak Isarding mo ti agsilpon magmag na. Ay di naksuruan paray. Saan nagapunta si kati kapitan, nalalaing kakangamsyakan. Ay, palpalagipan ka nga raw, tapno di ka maisagmat. Saan na ka may sagmak paray? May bayanak man laing. Ne, ada lumabas at tricycle. Ay, amo ka paray. Saan na masapol ngay bagam? Aglisya ka. Ayan ti cellphone mo, Inteng. Indulin kon. Amok ano mangantayon, idulin kon. Nasaya at matam mo. Hindi ko arugay. Ay napandagpasada. Mangantulatan inton sumangpay. Ay, mga tangaro din dungo. Sakbay ti pananganta. Ipalagip ko pa'y kan ka asikat aginaw. Kan agsakdo ita. Tawan ni Kwarog. Nagadumad na tanga arami. Dekon. Na agreklamo ka? Kayat mo taalaak di cellphone mo. Kat saan kon nga itadgan ka? Reklamo aya. Unit. Arami dakto. Nasaya at no agkin naawatan ta. Intay. Anya mo ti kastuyan.
Apay nga awan tilod mo ngay. Naibos nga raod. Makaungot ka kat kanyakon. Ay agrikap kalangan, nukas tamo lang. Jak man laglakon itilok tap na awan pagludap. Ay yung awat, nagado ni Tersina pagluda. Adayuma. Ay uray, ano sa ka? Nagpudot pa. Uray, danunay, uray kasanupay, tikadayo na. Bilibak mo't iti anos mo. Nulod ti pagsasaritaan. Siya pa'y matiko na. Maanusan pa iti saan amangan. Basta aglod ka laang. Badong! Oy, Badong! Apay aya. Inalam jay kwartak dito'y pandag tipungan ka. Ha? Ay, kwartam na jay. Pinaglod ko na. Anya, nagko na paglod mau, kat igatang iti kanin taday jay. Ay awanin na. Nukasta, mabisinantan. Mabisinan nga. Awan ti gatang ko iti kanin ta. Paggatang iti kanin taday jay, Badong. Ay amaw na mabisinan ta. Tinapatay kadalod kaon. Uray ag silpo na kaon ngagmalmalay. Urayak man dito'y tersinam ni Badong Kaumaray. Napanan na aya. Napan nagpalawd ijay bangir at tersina. Ay wun tatinakdarak jay sa o kasaan ako ngaglako itilod. Day, isunsamot tanday ta magmag na. Kita Maray, nagbuntog amag na, tanakadumog nga silsilpon. Day tati pakaalaan iti disgrasya. Imbag ko nama, tawan dadakkel abato di takalsada apakaitib kulam na. Inkabagaan tanay, nagpatingan. Bayam, di nagtumula denggan. Nay, ada sumunga da tricycle. Ha? Badaw! Aglisi ka! Ay po, nay mo dahi tapan ang kitkitam kanya akong kwarag. Una, tamakaungatakan ka. Si kapay mo, tadaganas na makaungay. Kit si kalangaro din ang dungpar kanya. Di kamot ngamin naglisay. Aglisi ako ma, nga madakamutay. Pagsaritaan ta dahito iti sangwanan ni Uncle Kaw. Ay ko na sa ata. Hintan, yung barangay hall. Nanano ka, Badaw? Nanano nga, awan Mike. Dahito yung tricycle ko tinakupit aw. Ha? Ay, wan! Pakakitaan, adaan una yan, dahil tricycle mo, kwarag. Ibal lang maud. Pinangkantyawan na kay ni Tata ba daw? Ibalang ko kanon dahito yung tricycle ka, Wangkail. Kitpod no mo ta. Iso, pay, tinakupay, hindi na dungpar na. Eh, Uston, saan kayo naglaban pay? Makadantano ka talaga ng kail. Magmagnak lang, Mike, hindi kalsada paray. Kanya ngay ko matibasol ko iyay. Busina ka ngagpaigid ka. Ngam nagnakamot iti nga ti kalsada. Yak nga ron nang nagdebusinam. Ay, tag silsilpon kagaya pare. Isuad di mo nangag. Nagpigsanto pa iti busina. Oh, Nagpisa ya. itamla na daw ang napigsa. Napigsa talaga ti busina. Ngam saan ka nagpaigid. Kasanungayin da ito'y tricycle ko anak ko paint. Ay, napay nga paiso aya. Nga isutin ako pek. Agsilsilpon ka garawd. Apay, damagam pay laang. Ay, bayadan na ni pare ba nung kipagpatarimaan mo ko raw? Anya, bayadak na itakarag-karag at tricycle ni Kwarag. Naa. Siyak lang nga ro din, tinungpar na. Engem ka ba ilam nga rod at tarimdan? Apay kidi na saan ngay. Naglakalang mo ita martilway. Naa. Nangag mo ang kail. Martilyuan na kano ti tricycle ka. Apay ayang agungungit ka. Kahit sa anak mo tanananaw. Diyan mo tricycle ni Kwarag, tinakupay. Agrasyon ka pa'y lang. Kasanaw, nudakkel atrak jay limabas. Ayun na niya. Sika atin nakupay. Imbag ko nam, tajay lang tricycle ni Kwarag, tinakadungpar kanya. Iso asaan kan nga agsilpaw. Dili. Apang inagaw mo dito silpong ko ngay. Nasayaat mo, tasaan mo nga intalay, di ta sikot mo. Ay, wait. Nalipatan ang agpaiso ngayon tali ah. Ay, isublim kanya dito. Ay, mayat na tricycle mo at tinarimaan ni pare ba daw? Unang kail, mayatay. Kasla may mayat pay itan noon. Unang kail, kunak no saan ngagbalay. Eh, nalaing kayang magtarimaan ni pare ba dong ah? Ay, nalaing. Minarti-martilyo na lang mayatay. Aw, danggam ti andar na ah.
Pwede, mayat ah. Naglaing talaga ni tata ba daw? Oh, danggam ti under na kaslag kang kantaaw. At danlakok allowed ka ba dong? Anya itayan di number mo. Nay, nagkunaking kang umayak ang palawd. Ay, saan ka nga, Glod? Bagas, di may kugatangan, maray. Lakwan na ko, nadagaws, di may sa akilaw. Tanay, inurasan nak ni tuyang ka, ngumay gumata. Ay, inurasan na kan? Awan pa'y kayo din di cellphone ko na. Diyak mo, sa dino tinang idulinan na. Ay, kat nasayat mo't ano indulin ni Marito yung di cellphone mo? Ito na lang ka na, no nawaya ti oras kang panawang ka. Imistrict town ni tuyang ko, maray. Maya, tapno madisiplinaan ka. Ay, tatabadong. Saan nga min anasaya at ti sobra apa nag-cellphone? Ala sigay! Dinan, tinagibusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman ka rin, iting kay panagdangan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Gumatangak man, maray. Apay, kaririing mo, Mare. Aldawon, alas 11. Isungarod nga umayak gumatang iti asay. Tapagasin ko ijay lutwak apangaldawan mi kin ni Badungkaw. Apay ako nam akariring kaw. Wen ata kusok-kusong mo day tabuk mo. Kaslasaan na nasagaysay. Kasta talaga no awan magkukwarta. Apay nga siyak. Awan man makukwartak. Nga masagaysay kung manlataw ti bukaw. Ay nakastuya nga road maray. Agsagaysay ka man mo't, nang runa no rumwar ka di tabalayaw. Di mo maipadlaw ang awan makukwartam. Ay nalakwan naki din iti asay. Tama pa na kung nagluto maray. Tilamad-madlaw ma. Ay, anyamot na ito yung luto masidahin ta. Nagtamnay mo tag. Na, apay an natamnay ako nam kainasinak mo. Kunam nga da karni ti manok na. Ang awan mo ti makita ka karni ti manok. Kay panunutom latan nga dakar ni ti manok. Anya, ay unay mo tag. Makapaawan ka mo ti ganas. Aganos ka, tawan kwarta nga igatang ko iti naimas amasida. Uray ko manusan ang naimas amasida. Basta napintas ka mo takitay. Ikan to pa'y nga makasagay sa'y Mike. Awang nga rod kwarta. Di mo pa'y masangot ang digos. Naa, Kit talaga mo tasaan ka ng digdigos ah. awang gayam makukwarta. Ay, pag salutam lamin ay, no, awan makukwartan. Ay, kaasimot ni Marito yang naagap apiras manen iti kuto na. Adakat ijaan ti agdanda. Ay, no apay mo't adita pay agdanda akawayan ti pagapirasan na itikuto na mo't. Wen nga rod lablabsan dagiti tao. Dayta, tidildilawag kwa na. Di payag sagaysay. Kasadot nan samot aminan nga aramidan. Kasadukat padak mat ngawan makukwarta na. Ay kat agpapada tayo mat nga awan makukwarta na. Ang uray kasano, makasagay sayak matlata. Katwan, alangan mo't abaybay amday tabagem gapula ang tawan makukwartam. Ay katuwan amare. Nay, kita mo. Nalpasen ang nagapiras iti kuto na. Nakapanimidon ni Marituyang. Ay, ipadlaw na nga ron. Tay nga awan kwarta na. Ay, di natalakot tultuladan nga uray awan kwartata. Saan amadlaw? Di mo kunain, analayaan man ay napapayat isidahin ta. Agbero ka pay laeng mo't iti naimas amasida. Ay, kunakon kahit,
Awan pa'y pamigsamang nga trabaho no kastay. Ay, kataganos ka. Di ka pa'y amumot ang diskitar mo titi kwarta. Pagdiskitar ako, ma. Adak tuk-tuk-tuk. Tumakder kan, tas ikatimang lukat. Ay sikan na. Nagsadot ka mo taon. Nakatuyang. Tata ba daw? Ni kwaraw. Yung kalukatanay. At dala itad ni Kwarog a pagsayatan saan ka ngay kikan. Ay niya kumangay ti pagsayatan nga itid na. Umayan! Apay, Kwarog. At dan jay payout yaw. Mapan mo alainain. Payout ko nam. Una na, kwarta. Anya day tatuyan. Shh! Di mo ibagbagakin ni Tatam Abadong Ayawan! Aguli magkalaan kita! Saan na mabalin na maamuan? Saan? Kwartak tulaan dayjay umay ko alaan. Nagsapa ka na nakareeng. At dapapana. Papanam ngay. Dita mo ta? Sa dinaw. Ay nasaanan anaskan amamuam. Agtimpla ka kit diti kapeng tamapanakaw. Adaya ka pa. Ay awan gayam. Napudot adanum laktan ti inumaw. Ay, day tamaawat yung akwarta, di yung isugsugan. Wan! Igatang yaw, iti masapul yaw. Sika nga'y marituyang. Amo, kapitan. Naskay nga iti umno ti pakausaran, wano pangigastusan nyo Unay kamutin, kapitan. Saanin ang masapul nga ibagampay dayta? Taamok daytan. Ipalpalagip ko nga ron, kadagiti dadumata na isugal da ti payout da. Igatang ko iti bagas kan bugoong, kapitan. Very good. Agsugsughala kaya mo. Ay, saan iton? Sanon. Agungot ni badong ko. Ayun gayam, kapitan. Kaanon tumanin nga iti payout may. Na, kauawat yung pailaan. Damagamanan ti next. Wun nasken amamwak. Tamangan nuuna anak ni badong kaw. Yak manamaw. Napasan ko anasangputan ni tuyang ko. Balay may mare. Ay, saan aya? Nagsapa pimanaw. Jak amaw. Sa dino tinapanan na. Napansamot iji barangay hall. Anya nga taramidin na ijay. Napan na inawat je payout na Aja. Piyaw. Kwarta day tamaray. Kuwan, Ay, sumulagaya masaan na ngayon bagbaga kanya ka. saan ka ang madanagan? Napan siguro nagpalingki adagos Ay, kahit sapay ko takas ta, maray. Naimas to, tisidaan nyo inton sumangpet ni Marituyag. Day, sa dino ti papanam marituyan, Mapanak man ijay ilay, maray. mapan ka makipalingke? Ay, kitun naawat ko gaya mong jay payout ka. Ay, imbag ka man maray. Apay si ka, saan ka akaraman itilistaan? Ay, saan nga road? Nadantuman ka no sumaro no a payout ko na ni kapitan. Imbag si ka tanakalista tinagan mo. Binulanin da ito'y a payout, maray. Ay makapaapal ka talaga, marituyang. Sige, maray, tayo nakadlugan na. Panawan kan dito'y paradaan, No nairaman mo't ko matinagan ko itilistaan dagiti makaawat iti kwarta. Mayat ko ma. Saan ka nga ron ang mabalin? Apay ta ipilit mo aya. Apay, saan ang mabaling nga ilibas mo? Na, maamuan da oray ilibas ko. Maamuan da di anyat maipagada kanya ko ngay. Dua kami kumaitakan ni Marituyang anapan nagpalingkay. Napan nagpalingki adagaws ni Marituyang. Ket no nasabat ko ije paradaan, kastala unay ti panangipasikat na itinaawat na kwarta. Di mo ka diapalan ni Marituyang. Kasapulan dati tulong. Apa narabian ka nagawin? Napanagayam nagpaparlaw. Anya? Kitam na ito bukaw. Kuso-kuso ka di pay. Nay, street mo tayo. Kitam na giti kukok. Ay na, nalabaga damit tayo. Napintasak ka daing badaw. Nangalam iti pinagpapintas mo. Jay kwarta ka. Amaw, kanapan mo inawat, di payout mo.
Kasla akbalasang iti panagriknak badong. Kay, ayan na nga, di ginatang mo akan ta. Ay na, adda bagas dita, agluto kalat takaday. Diyan nga si Dan. Nagado di tabo nga ti papaya. Ingkag purusa. Ay, unay ka mo tay. Di ka man lang magimatangan iti si Dan. Ay nabadong, daytoy lang ak tinasko, nagastusa. Pinagpapintas mo amin, di kwartaan na awat mo. Una, takat katawaan dak gayam dagiti ko kumaray. Ita, siya kon timang katawa kadakwan. Saan dakon amabalin nga uyawan pa. No naimas ti sidaon da Marituyang. Apay ngay, asaan matlaangan nga agasok day ta kusina da. Ay, saan pa'y ayaan nagasok? Kano iso ti sipsiputak. Taam mo mare, nagluto iti naimas ni Marituyang. Agasok nga agasok day ta kusina da. Sa bagay mo't kit di Oh, saan mo't anagasok apulaos? Kat no nasabat ko pa idikal man ije paradaan, tandag pa ili adagos, apaman anaawat na jay kwartana. Nagaliston anagudong. Ay, uray siyak mo't No adda maawat ko a payout, ay ko mapanak mo't adagos agpalengki Kaya ngam anya nga raw do. Saan ka mo't akaraman ije listaan? Uwan nga rod Ay, nagswerte ni Marituyang anya. Di mo lang nga rod agluton. Taoray lang abon talaang ng jelot-lutun na kuma. Kuma Nay, Marituyang, ada ka mo't gayam dita Apay, saan da ka naglaw? Na, sa bali mo't tanday ta buok mo, maray. Ay, wan, street mo't tay. Saan da ko na mabalin nga uyawon ita? Asaan nga sagsagaysay? Inuy-uyaw da ka ayamot. Maribanang, inuy-uyaw mo ka din ni Marituyang. Ay, nay, saan ba? Da kayo itan ti uyawan. Ay sos, imbaglaki di ta pinunggos ko ti kulot a bukaw. Ay, sinagaysay ko na ito ibuk ko. Sakbay arimwarak di tabalay may. Anyamot day tabuok mo, marikwanang. Nagado te porpor na. Ay di mo mutpigsaan ta kababa ino ada makangag Ay, agawid akmutan, tamapanak agluto. Ay na, maribanang. Gapo iti kasasagay say mau, nang impisin day tabuok mau. Na, Agpada kayong kin ni Kapitan Amakalkalbaw. ay, awan lang ko. Agawid akman lang. Di yun latultuladan day to'y buok ko ang nagsilang naglamuyaw. Kaya't mo nga aprosan, marikwana. Ay saan? Saanak lang agbibiseng. Uy, awan dak to mga may. Anya nga ita. Da kayong tipermay nga umapal. Naknuha sino abalasang jay nakatalikaw. Si kamot gayam na natuyang. Kasla balasang ko nam kwaraw. Kung nakatalikod lang, akas labalasang. Si Price Street gaya man to'y bukal. Saanan ako sukuso, akas iday. Saanin? Ay, kwaraw. Damagaman kin ni Kapitan, no kaanon tumanin di payout may. Urayang manay. Di mo ipagbagakin ni Tatang Abadunga. Ang mga nuisaw timapan mangala. Kabay, dakas no iso timapan mangala. Ay sana mabalay. Nasken asyak lata ti mangawat, kwaraw. Taadan tumanin pagpaparlor ka. Ay na, agpalimusaksan pare. Ay, apay ngay. Pirmi mo't ayang agrigrigat kayon. Talaga mga agrigrigatak pare. Oh! Awan bagas may. Awan si Dan may. Naa. Kasano pa nagbiag day tangay. Apay ko mga awan. Kano ka pipi out ni Marituyang. Nag-payout nga agpaiso pare. Ang pinagpapintas na mo amin yan naawat na kwarta. Unay mutin. Pinagpa-street na itibuk na. Kin pinag-cutics na. Kasta? Ay, kasi ang aron pare. Mapanak agtrabaho. Ajak pa'y nangan. Ay, kaasi kamit paray. Bayang, tayo tuon sumuro no apa nagpipi out. Sikat mapan mangawat. Ay, nasaya at man pare no kasta. Di mo lang ibagbagan kinituyang ko pare. Duwata laeng ang makamaw. Imbag man di ko
marik atuyang tapimbintas. Siyak, lumalaad aklata. Apalam man ni kumarim ako nak. Ay, apay, di mo nakita dagiti kuku na naglabaga. Amok ah. Jay buok na, nagsilang. Kasapulan ti panagmintinar dita. Pangalaam ngay mo, ti pangmintinar mo. Wano pangalaan ngay mo, ni Marituyang. Kat ururayan na jay sumaruno a payout da. Ay, ni paribadong ti umawat into no next payout. Sana ni Marituyang. Sa bali mo ti pangigas-gastusan nan. Nay, apay ang nagadu at tao ang mapmapandita barangay haul kwaraw. Ay, saan mo pa yan amuan? Payout manin ita. Na, apay niya nga awan tinang ibagbaga kanya ay mapanak man. Ay, saan ka na mabali na mapan na tuyang? Tapay asaan? Kit no naggapo ni tata badong dita. Iso tinangawat iti kwartayaw. Ay, saan na mabalain? Awanang, inalan ni tata ba daw? Ayan day tabataw. Nakapalingki account, tuyan. Ayan di kwarta. Awanin na. Hangam na ado ti kanenta. Gimolpiak iti bugaw. Awanan tinabatay. Law nakalidliday ka. Ay namaray, awanan pagpapintas ko. Pumangit akmanan. Mala, ti importante, addan bagasyaw, mare. Ay na to yang. Una titaraon nyo, sakbay ti pagpapintas mo. Ala sigay! Dinang tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ay estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.